Uy, mano na! Inom tubig! Good morning. Balik meron og tree park. Kauban na hong partner. Anja naay mga anutakis po dito. Doon mi dyan mo gruta ron. Mo ni among daan na ni karon. Sige pagtrabaho. Si mana dupod kape ning kinalapukan kay street pundog sige uwan kada udto mag-uwan. Kahapon minta na kay niinit na. Magian nag dugos pero na pa doy porosyon nga basa preanyo. Lapok pa kado. So bida largo gikan sa amo ang bahay. Muni ang Kabuho Street. Hinay na god. Ayo pas-pas ha. Excited po kadamo. Pagbilin para tree park. Oh, yung nane. 3 km. Di pagsugod reklamo na. Tukad mo lagi. Oh. Lung. Oh, sampung. Ano sa araw mangkalas sa kabike dai? Buwan dito to. Ha? Buwan na. Buwan na dod. Oh, kalis ka dito ane. Ada kan samong kamuti ning kilid kasada. Ari rami maghuwat sa mga kauban aring Carabao Spa. Kay lamig view ari. Pag picture ta kay nabunga pa sila. AE Garden Resort. Ari na mo kay summer na. Darag punuan sa nutakis sa naog na. Morning. Ha? Si Adrian. Ilisak mo lagi nang imo lagi. Yung bata. Ah. Biyo binuang tong jo ha. Morning. Long ride na sa Tree Park. Ay, partner. Watay bagder imo ra man gisibilian man ka. Gikan manggugo gadigamo. Ngani ni mo bang nagmantika? Na may kilawin kag lubok ro kay Sabado. Aga. Oo. Lumi ada moros lapa-lapa. Ah? Ada mo pa? Gusto lo yo binuang tong jo eh. Pag nasara ka nang kuan sa una nang Binuang. Ilabi to oh, trip park na sila. Ato tagkuan sunod ba? Katong gidungan aring naaring Balinsa do ura jamo. Isa man. Liguanan. Valencia. Oh, Giliguan na ta. de aring Falls usa man na. de swimming pool murag spring cold spring. Murag lugaritas dahil ba? Tabuan kuno pa ingon, partner. Aga. Welcome to Tree Park, madam. Maadong buntag, Bohol. Ini liko na. Mauna na. Ah, mauna nang kinatukaronan sa mo. Nay na aja gug. Pas-pasa og lapdos. Hoy. Kiw-kiw ni. Tuwa ay bata ko suga. Himut lang yung likoon na kay magkasakay magagbalik ito. Ingani ito itong hinapos sa mayana ba? Anong likoon? Ito hunong. Ye. Tumba ka, umuno kagalat. Ye, makasikat pa mo no. Ye. Dapat na. Cuk, tulang lisod gini kok. Laos. Sige. Uy. Naog ka na dito. Ah. Pusyapul pa. Ken power. Taduha jam mo maneh. ayo ka size. Uy, mano na. Inom tubig. Inom. Oke na kay duura. Ibutan ang bike. Inom tubig. Bisa anak mo eh. Oh. Ako video niya ba? Ako video niya. Taruh kan ang bike ug parking. Oh na. Yun, madami yun eh. Ha?
Halos ba ko balik ko og ambog kay naputol akong pagsubida kay nihunong siya so ang iubanan. Balik ko kuno. Oh na hinira. Kena ra ito karuna do puste mo ilisod. Di kena na. Ariana dormitorio. Bentar tinggal gambog. Hah? Na oke? Oke, kaduhang pagka sukamod. Agak kan are, sampung kayak irong are kan hudlay are. Agua. Agua aja. Lagi dah balot ya, Mam? Dipakyaw ka sa imong bike. Ingat ka 3 park kita kay duura. Do langit ba? Ambog tagbalik balik tag subida. So ayan tug kaduha. Duhag tunga kay nakabalik mo kun sa kay sugod kog uno. Kauban si QQ mo ambog. Ug mahuman ni duhag tunga. Uban una kayo. Si QQ katulo na daning balik ni. Naram mi aning si katuna balik-balik ko na maning park kay kana ba bay dungog ladyo ngitag subida. Daghan na ning katuna. Kita bukan wah. Op. Pwede di kamu kamyo na. Pagkaroon naman sama 1/12 din ka kiw-kiw. Ako 3/9. Babag gamay. Power Ronald Romanisa nih nasi bos linder oh Ubertik nah Specialized road bike ikatulo na po nang balik niya ikagahe hehe. Ano yung nakita mo eh? Kuan? Sakit. Ya aku mid-ring mo din eh. Betul nang gahit mo. Gamay na ko bang bertik ng mga tangan. Hai. Hai, selamat. Uwan hawak diba? Ay, naugon hawo yung lakaw. Musta man mo ang free park? Ha? Kaya guna di man pugsan na yung matukad ba nga aga? Ha? Haway ang maglakaw. Hawoy gud pareha, mas madyo pag mo itong gitiwas. Dool naman to. Makaya. Ha? Hindi makaya sir. Kaya ra tugi mo tong kaling balik ta ni sunod. Okay na mo ni balikon kay dool naman mo. Tuhan.
Di na matahaguan mo uli kay pilar tag katuna gyapon. Matukan mga ako. Ya, banga. Oh, bukay practice pala ug kang simana way bike aw buwan na dud kapen. Long time lagi din makaya dito bakaw. Ha? Sila kung balik-balik naman. Sektor pa to duhag tunga tunga ho. Kan so lang di naman di na masikat nya. Di na dian. TN. Baylo tag bike kare mo ha. Kamot, ko ba mo kambyo? Ikambyo daan. Kita-kits. Ha? Sa labot sapatos. So kita-kits pohon. Mana among tree park. So uli na me. Door sa among ruta ha. Door ang ruta pero singot na ba? Kita-kits pohon.